Bueno, kumusta na mo? Nakaplastar na ba mo? Kuan, usab inyong papel o ballpen, isulat ang bersikulo ug tapos mo programa basa pagbalik kung nabigid sa balaang kasulatan. Ato pangumustas, tanan nato ang nagsunod ni atong programa Pangutana Pastor og nagalaom kami, nagandam kamo sa inyong mga pangutana og inyo na usab na nga i-text o baka motawag mo sa ato nga mga number nga makita ninyo sa screen. O unos tanan ato nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference, labi na sa atong pinangga nga presidente Pastor Edwin Golfan, iyang executive secretary Pastor Roger Caderma ug usab ni Sir Almosera nga nagapahigayon usab sa pagdumala dinhi sa ato South Philippine Union Conference. Ug akong pangumustahon ang team sa Hope Channel ug usab sa atong pinangga nga presidente nga mo'y nagdala usab sa matag gabi nga tagna sa gitawag nitong paglaom o niani kani sa 88 ka mga hamiling kalag, no, aduna tay baptism tong niagi nga Sabado og niani og 88 ka mga kalag nga nagdawat kang Kristo ingon nga personal nga mangluluwas pinagi usab sa ilang pagpaminaw sa tagna sa paglaom. Og congratulations labi na usab sa atong mga laiko nga nagapaningkamot usab, tulo ka mga laiko nga nagahatag kanato og pag-asistar silang Brother Galangki, Brother Tipdas og si Brother Lagra usab, no? O congratulations kanaton tanan. Og bueno sa dili pa kita magsugod, hangyon nako pagduko ang inyulo sa magaampo kita. Salamat o Dios sa imong paguban, salamat sa imong gugmag panalangin og labaw tanan among gipangayo ang balang espiritu nga magagiya kanamo samtang kami magatuon sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan televiewers kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, niya nasab nata mga igsoon sa ato nga pag-greet usab sa ato nga mga nagsunod dinhi atong programa. Ilabi na din sa gitawag nato Adventist Radio Cebu. Og niabot kita sa Adventist Radio Cebu og maingon usab igsoon dinhi sa Power 102.1 RFM Mabinay. Okay? Maingon usab igsoon dinhi sa Don Carlos, ilalom sa pagdumala sa ato station manager diha, Pastor Judiben Kabil og usab dinhi paubos usab sa kadingilan sa station nato diha Pastor Davin Gamusan ang maong manager nato diha og labi na usab dinhi sa atong Long Vine Radio ilalom sa pagdumala usab ni Pastor Perez. Og nausay bag-ong natukod igsoon dinhi sa Jinsan, no? Congratulations sa administrators nato diha sa Jinsan. Ilabi na sa inyong pagpaningkamot bag-o nga radio station nga natukod didto sa Jinsan. Gani din sa ato sa North Central Mineral Conference, na naman tayo ubay-ubay, na radio station nato sa Iligan, na tayo radio station sa Hingog, dinhi usab sa Bukidnon, Tulo ka Buok. So imong makita, no, upat. Okay, imong makita nga grabe ang paglambo usab sa buhat sa Ginoo. Busa, congratulations kanaton tanan og labi na sa tanan nga pangutana sa inyong mga text question, inyo nang i-text karon o baka manawag mo sa mga number nga nasa inyo nga makita sa screen. Bueno, dili kita maglangan mga pinangga natong igsoon tiwason nato mga pangutana nga wala nato matiwas tong niagi nato nga mga sibya o atong sugdan pagbasa ang mga pangutana diri. Okay? Diri sa 0906-881-9256. Lain pay ako, Pastor, kinsa di ay ang gaimbento sa kalendar. Og magagama di ay og kalendar nga Lunes ang first day para insakto jud Domingo ang Lord's Day, Sabat day. Galibog ko kay adtong time nga gihimo sa Dios ang kalibutan, dili man inana nga kalendaryo iyang gigamit. Ang iyang kalendar og oras ang gigamit niya basin di ay ang one day sa Dios pero 1,000 years na di ay sa atua. Malay natin, Pastor, galibog ko, please help. Okay, daghang salamat nga na igsoon. Ang una nimo pangutana nga matupan nimo kinsay di ay gaimbento sa kalendar. Igsoon ang ga-introduce sa kalendaryo igsoon madiskubrihan nimo sa Biblia. Okay? Atong tanaw ng Biblia kung kano sa ginagsugod ang konsepto sa kalendar. Pero tanawa sa ninyo igsoon ang kahulugan sa word nga calendar. Ang kahulugan sa word nga calendar nag-involve na igsoon sa tuig, bulan, simana o adlaw. So lay ganinyo pagtanaw sa inyong nga dictionary. Nag-involve na siya sa tuig, bulan, simana o adlaw. Now, asa manigikan ang tuig, asa nigikan ang bulan, ang simana o adlaw.
Abrihan ninyo igsoon ang una gyud nga kapitulo sa Henesis, kapitulo 1. Kay naa dinhi ang pagsugod. Permirong simana sa pagbuhat sa ato nga kalibutan. Didto sa ikaupat nga adlaw na ay nabuhat nga dagko nga mga kahayag. Og matud pa sa Henesis kapitulo 1, versikulo 14, mao ni ang iyang gisulti atong basahon. Okay? Henesis 1, versikulo 14. Og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii og himua sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug alang sa katuigan. Unsa diay? Gibuhat si Dios. Ang unsa? Duha ka dagkong kahayag. Okay? Mauna ang adlaw ug ang bulan. Og matod sa balaang kasulatan, himua sila nga mga ilhanan alang sa katuigan, alang sa bulan, alang sa adlaw. So therefore, ang kalendaryo nagsugod ni ana panahon na sa Henesis kapitulo 1. Okay? Wala lay ngalan unsa nga klase nga kalendaryo ang gibutang dire, pero diha nagsugod. Nya ato na matikdan nga ang permirong simana naglambigit og 7 ka mga adlaw. Muna nga natingalang uban nga asa man ginigikan ang word nga 7 ka adlaw nga ang usa ka semana 7 ka adlaw gikan na sa balaang kasulatan igsoon. Okay? Unya imo makaplagan diha nga ang 7 ka adlaw sa kalendaryo sa Hudiyo o ang ikapito nga adlaw sa kalendaryo nga Julian o ang ikapito ka adlaw sa kalendaryo nga Gregorian Sabado. Okay? Saturday. Meaning, ang ikapito sa Hebrew calendar, Saturday. Ang ikapito sa Julian calendar, Saturday. Ang ikapito sa Gregorian calendar, Saturday. Wala magkumplikto. Igsoon muna nga walay naglalis karon nga mga dagkong reliyon nga ang unang adlaw sa simana karon dili mao ang unang adlaw sa simana kundi lahing adlaw. Walay naglalis niya na. Kay kapareha man tanan mga igsoon. Now, kung imong tan-awon, ang Julian calendar igsoon nahimo na panahon ni Julius Caesar approximately 45 BC. Now, adunay 365.25 days ang usa ka tuig. Pero nakaplagan igsuon nga pag-abot atong vernal equinox igsuon nga moabot og March 11, ang nahitabo nga na murag na less na og 10 days. So, pagkakita na nanay something wrong. So nakaplagan igsuon nga ang adlaw di ay nga insakto dili 365 days 0.25 kundi 365 days 0.2425. Kay ingani gikoreksyonan mo ni bitaw ang Gregorian calendar gitawag nila og reform calendar. Kay gikoreksyonan nila ang gitawag nato Julian calendar. Pero wala maapektuha ang cycle, weekly cycle. Ang naapektuhan lang igsoon ang number. Di ba makahatag og kaguliyang igsoon as long as ang weekly cycle maura gyapon. So dagang mga libro mapamatuod nga sa dihang na change ang Gregorian calendar, ang Julian calendar into Gregorian calendar way back 1582. Okay? By Pope Gregory, wala madisturbo ang weekly cycle. Busa dili siya angay kalibgan. So dili sad pwede nga ang unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, ibalhin nato dito sa unang adlaw nga mao ang Lunes. Dili na siya pwede igsoon. Kay ang unang adlaw sa semana, di na gyud mo na mabalhin ang kahulugan sa dictionary nga ang unang adlaw sa semana Domingo. Pero natay konsepto igsoon isip pagpanarbaho nga ang Lunes gitawag og unang adlaw sa ting trabaho. Lahi man ang word nga unang adlaw sa ting trabaho ug unang adlaw sa semana. Ang Lunes unang adlaw sa ting eskwela, pero dili unang adlaw sa semana. Ang unang adlaw sa semana, Domingo gina siya. Ihap ka, gikas Domingo ngadto sa ikapito, Sabado ang ikapito nga adlaw sa semana. So mo na ang imong makita nato dinhi igsoon nga mga punto no. So ikaduha dinhi nagisgot ka og para insakto jud Domingo ang Lord's Day. Daghang gawon na igsoon ang word nga Lord's Day, mauna na ang balaan nga adlaw nga Domingo. Igsoon kanang word nga Lord's Day makaplagan nato na igsoon kanang sa Revelation chapter 1 verse 17 nga nag-ingon si John nga I am in the spirit of the Lord's Day. Kanang Lord's Day igsoon kanang word nga law
Lord gikan sa word nga curious. Okay? Unya ang nakasulat diya sa gitawag nato Revelation 1:10 kuryaki. O kanang day gikan sa Greek word nga hemera. So therefore ang nakasulat diya kuryaki hemera. Na ang word nga kuryaki hemera igsoon wala na magpasabot nga Sabbath. Wala na magpasabot nga holiday. Wala na magpasabot nga ang Diyos diha na nagbalhin sa ikapito. Wala na magpasabot. Ang word diha sa Revelation 1:10 nga Lord's Day igsoon, wala na siya maghisgot og adlaw nga igsisimba. Huruton nimo magbasa ang Revelation chapter 1 igsoon, kun dili ang gisgutan diha ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Now, ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo igsoon, dinhi sa Revelation 1:10, nayon siya, I am in the spirit of the Lord's Day. Unya, ang Lord's Day nga gisgutan diha, dili adlaw nga igsisimba, kundi adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Usay adunay misconception igsoon nga ang Lord's Day kuno mao kanang Domingo nga adlaw nga igsisimba. Kining Revelation chapter 1 igsoon, wa maghisgot og adlaw nga igsisimba, apan naghisgot sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Tanaw na to, Revelation chapter 1 sa iyang verse 7. Tanawa siya o malabot uban sa mga panganod og makita siya sa tanang mata, sa tanang nadagdughang kaniya og ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen. So imo makita igsoon nga ang Lord's Day gisgutan ani mao ang pagbalik ni Ginoong Hesus. So ang word nga Lord's Day naa sa context nga gitawag og eschatological. Eschatological usa na ka compound word igsoon nga kung imo na siyang bungkagon naa na ang duha ka word nga eskatos ug logos. Eschatological, scatos and logos. Scatos means last. Unya, logos means study. Meaning, study sa about sa last days events. So, pag yung eschatological igsoon, ang Lord's Day, nga gitudlo din sa pagbalik ni Jesus Christ. Dili ang unang adlaw sa simana, nga matag simana, Domingo na kita magsimba. Kaya usay, gina-translate ni igsoon nga Domingo. Okay, parehaan ng Bible karon nga binag-o nga translation nga pulong nga naka-violate sila sa gitawag natong hermeneutics. Kaya ganoon ang word nga gitawag natong Domingo dili na mabasa sa Revelation chapter 1. Verse 10, dili na siya mabasa. Pero matingala nga daghan ang mga gipang usab, no? Giusab nila ang Revelation 1:10 nga imbes Lord's Day or Kuryaki Himera, giusab nila dito sa Sunday. Bisag kinsa nga theologian imong pangutanon na igsoon, dili na siya mao nga interpretation. Nasunod nimo nga punto dinhi igsoon, naingon ka. Okay, ingon siya nga dili man inana ang kalendar iyang gigamit. Ang iyang kalendar ug oras ang gigamit niya. Basin di ay ang one day sa Dios pero 1,000 years na di ay sa atua. Basi kunog ang one day sa Dios, 1,000 years na kuno sa atua. Usually igsoon na ay mga theologian nga naggamit ni ini. Wala man ka naghatag bersikulo pero tagaan tagag bersikulo nga ang ubang theologian nga gamit ni ini to discredit sa gitawag natong Genesis account. Nga ang Genesis account dili kuno literal kundi usa na siya ka symbolic kay ang usa kuno ka adlaw sa Dios ingon og usa ka libo ka tuig. Ang usa ka libo ka tuig sa Dios ingon og usa ka adlaw. Gigamit nila igsoon ang 2 Peter chapter 3 verse 8. Ato kuno tan-awon dali kita nato igsoon. For the sake nga naamoy makuha nga mga punto no dinhi sa atong pagtuod nini nga kagabion. So kuha niyo ballpen, sulat ang bersikulo tapos sa mong programa basa pagbalik ko nabag yun sa balang kasulatan. Okay, nagyo dire. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8. Ingon siya dinhi igsoon, mao ni ang atong mabasa. No? Okay, 2 Peter, chapter 3, verse 8. Apan, nga mga higugma, ayaw kamo pagpakabutan ni ining usa ka butang nga tinuod, nga alang sa Ginoo, ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig og ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. So makaingon ang uban nga mao na ni. Igsoon, bantayan na usahay nato igsoon kay dinhi sa balaang kasulatan igsoon na ay mga figure of speech. Okay? Sa magyapon sa English na figure of speech na gitawag nato personification, na gitawag nato igsoon og metaphor, na gitawag nato simile. Kini siya simile ni igsoon. Nganong nga makaingon kita nga kining 2 Peter chapter 3 verse 8 simile ni siya kay ang word nga simile igsoon is the comparison of two unlike things.
nga nagagamit og as or like. Okay? Kanang word as or like. Kami nga ikaw sama sa imong amahan. Sama ka sa imong amahan, pero dili ikaw mao ang amahan. Tupagyo na nga, usa ka adlaw, sama og usa ka libo ka tuig, dili gyud equivalent nga ang usa ka adlaw 1,000 years. Wa man migingon diha nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw 1,000 years. Wala magingon. Ang usa ka adlaw ingon og usa ka libo ka tuig. Word nga ingon like or as. Mao bitaw na ko nga ang word nga simile kung imong tan-awon sa mga figure of speech, sa mga English nga mga libro igsoon, imo makaplagan nga comparison of two unlike things nga nagamit og word nga like or as. Napangutana, nganong nagamit man ni og simile, like or as? Unsa man ay background ni ining 2 Peter chapter 3? Ang background sa 2 Peter chapter 3 wala maghatag og prinsipyo. Dito sa Genesis account. When in fact dinhi sa chapter 3 wa maghisgot og pagbuhat sa kalibutan. Mao bitaw nga ang ubang mga theologian nakalapas sa balaod sa gitawag nato igsoon pagharmonya sa Biblia. Kay ang 2 Peter chapter 3 wa maghisgot about sa creation sa Genesis. Okay? Kundili ang gisgutan din igsoon mahitungod sa mga tao nga gilaay sa paghulat sa pagbalik sa Ginoo. Tanawan ninyo ang bersikulo 4. Okay? Nagingon din sugutas sa 3. 2 Peter 3:3. Una sa tanan, kinahanglan inyong mahibawloan kini, nga sa ulahing mga adlaw, may mga mayubiton, nga managpanungha, nga managyubit, nga magapahig-uyon sa ilang pogalingong pangibog. So naay mga taong mayubiton. Ug unsa may ilang pagyubit nining mga tao o giyubit nila ang mga Christian. Tanawang verse 4. Og magaingon, hain naman ang saad sa iyang pag-ani, kay sukad pa sa pagkamatay sa mga amahan. Ang tanang mga butang magpabilin man nga mao ra gihapon, sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. So naay mga tao kuno nga misige ubit nga namatay naman to ako mga lulo og mga lulo nga nagwali nga duol na mobalik si Jesus Christ. Wa man gyapon mobalik si Jesus Christ. So na nagyubit. Mo na nga sa verse 7 ingon siya, apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa pagpanudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. So nagpasidaan siya. Now karon, human sa iyang pagpasidaan igsoon, nag-ingon na siya nga ang usa ka adlaw sa Ginoo sama og usa ka libo ka tuig. Ang usa ka libo ka tuig sa Ginoo sama og usa ka adlaw. Meaning to say, ang Ginoo dili laayan. Meaning to say, katong 1,000 years nga nangagi, o ang 1,000 years nga presente, o ang 1,000 years nga umaabot, dili laayan ang Ginoo. Tao ray laayan. So mao ni nga naggamit siya og simile. I hope atong masabtan nga ang ikaduhang Pedro Kapitulo 3, wa maghisgot og Genesis account. Wala maghisgot og creation dito sa Genesis. Pero masubo ta kay daghang mga tao nga naggamit nini ilang gi-jive dito sa Genesis chapter 1 aron i-discredit nila ang sinimana nga paghimo sa Dios nga ang tuyo og tumong nga ang ikapito ka adlaw dili na literal nga adlaw kundi 7,000 ka tuig nga adlaw. Lisod man nimo badawat igsuon nga ang usa ka adlaw nga gisgitan sa Genesis 1,000. Ang ikaduha nga adlaw, ikaduha nga libo, lisod na nimo badawat. Kita ko usa ka Bible niya na nga nagisgot niya na. Nganong lisod nimo badawat? Igsuon, nag-ingon, gibuhat sa Dios bla bla bla. Og adunay kahaponon og adunay kabuntagon adlaw, unang adlaw. Og gibuhat sa Dios bla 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 bla. Og adunay kahaponon, og adunay kabuntagon, ikaduha nga adlaw, hangtod nag-abot sa ikapito. Girelate na gani og kahaponon, girelate sad og kabuntagon, unya nagisgot usa ka adlaw. So imo makita igsuon kung mingon ka nga usa ka libo ka tuig, unsa ibot pasabot? Usa ka libo ka tuig nga usa ka libo ka tuig, bahino nimo 500 years gabi, 500 years adlaw. Unsa ang pagabuhi ana sa talamnon? Mao na nga dili mo haom ang interpretation sa uban nga gamiton nila ang 2 Peter chapter 3 aron sa pagbungkag sa Genesis account
sa gitawag og Creation Week, no? Ayo pato na siyang masabtan igsoon nga ang adlaw ipagpahulay nagpabiling gihapon nga ikapitong nga adlaw, nagpabiling gihapon nga balaan, nagpabiling gihapon nga gipahulayan, nagpabiling gihapon nga walay kausaban gikan sa panahon ni Moses, sa panahon sa apostoles, sa panahon kang Kristo og sa atong kapanahonan karon. Pero masubo ta igsoon nga ang ikapitong adlaw giilisan na og unang adlaw nga walay command gikan sa balaang kasulatan. Mo ba kita nga tagai kuno ko ninyo og bersikulo, tabangi ko ninyo. Kamo nga naminaw karon basi unyag kamo may makapamata sa akon tinuod man na ang ginahuna nga ang unang adlaw sa semana buong adlaw nga igsisimba. Tabangi ko ninyo, tagai ko ninyo bersikulo nga naisugo sa Dios. Okay? Naisugo sa Dios nga ang ikapitong nga adlaw gipulihan na og Domingo. O kanang makahatag na kong bersikulo na ako'y Biblia nga ihatag. Matahom nga Biblia igsoon. No? Tabangi ko ninyo, tagai ko ninyo bersikulo. Kay sugin lang ko kamo. Sa among pagtun nining Biblia igsoon. Kay ang argumento sa pag-ili sa adlong ipagpahulay nga mao ang Sabado. Kiniramang New Testament. Sugin lang ko kamo, 8 ra ka bersikulo. Osmon ko, 8 ra ka bersikulo nagisgot og unang adlaw sa semana og walay usa nining 8 ra ka bersikulo nga nag-ingon nga mauna ni ang gihulip sa adlong igpapahulay nga ikapito nga mao ang Sabado. Dili ka makabasa niya na igsoon, no? So ayaw ninyo libuga kung maggusto ka nga ang imong doktrina biblical, magisgot og adlaw nga igsisimba, gusto ka biblical, ari ka sa ikapitong adlaw sa semana. Kaya ang unang adlaw sa semana igsuon, pasayloan lang yun ko, hangtod karon wala pa'y nakahatag og bersikulo dinhi sa Hope Channel nga ang unang adlaw sa semana biblical nga gisugo sa Dios nga mo ning adlaw nga igsisimba. Kumiyon ka nga ang Seventh-day Adventist nag-ingon nga nagsimba sila sa adlong ikapito, naami ikabasa, naa sa ikapulo kasugo. Kung giilisan man na siya, palihog tagai kog bersikulo sa Biblia nga ang unang adlaw sa semana mauna na ang adlaw nga igsisimba, mauna ng adlaw nga balaan, mauna ng adlaw nga pahulayan ug ang maglapas nini na ay sanksyon. Kay huwag ko nabasa din sa New Testament nga magalapas sa adlawng Domingo o ano ang unang adlaw na ay sanksyon. Mabitaw nga ang mga tao nagpadayon sa pagpangaligo sa adlawng Domingo dito sa dagat, ang uban manuroy sa mga mall, tungod kay walay sanksyon sa balaang kasulatan. Tungod kay dili siya sugo. Nitungha lang na siya igsuon, pinaagi sa gitawag nato og tradition. Okay? Daghang salamat niya na nga punto. Ang unang gitawag nato og pangutana sa atong igsuon. Okay? Una mo yung mga panguta palihog, text. Sa mga number nga nasa inyong screen, o baka tawag ka mo sa 0916-557-4777. O tagaan na to na pagtagad ang inyong mga pangutana nga pinagi sa pagtawag. Pangutana lang mo sa doktrina sa Seventh-day Adventist. Ay na lang mo pangutana sa ubang mga reliyon nga doktrina. Kay ila man to, wa man milabot ana. Diri mo pangutana sa inyong nalibgan sa doktrina sa Seventh-day Adventist. Og atong tubagon pinaagi sa balaan nga kasulatan. Okay? Dirita sa usa ka text gikan kang Joey Mahinay. Okay? Yun siya, mahal na pastor, maayong gabi. Asa naman karon ang kaban nga gibutangan sa mga tapyas nga bato? So naga-refer siya igsuon sa gitawag nato og Ark of Covenant. Okay? Aran sa kasayuran sa uban igsuon. Ang Ark of Covenant naa diha sa sulod ang 10 Commandments. Muna nga nahimo siyang balaan ang Ark of Covenant kaniadto na daghang istorya mahitungod sa Ark of Covenant. Pero ang iyang pangutana asa na kuno ang Ark of Covenant karon. Pero for the sake sa uban ato isaysay, mohatag tagamay o pagpasabot mahitungod sa Ark of Covenant. Duha ka klase ang Ark of Covenant. Ang Ark of Covenant nga naa sa earth o ang Ark of Covenant nga naa sa langit. Ang uban nagunaw nga naa sa earth, no. Na iya sa langit. O katong naa sa langit, mao kato ang original. Mao kato ang gikopyahan ni Moses. Sa diyang gipakitaan si Moses nga ipabuhat siya og gitawag nato og sanctuaryo aron ang Dios mupuyo diha. Syakan aron magpuyo siya diha. Now, ang teksto igsuon naa na sa Exodus kapitulo 25 sa iyang bersikulo 8. Okay? Isulat ang bersikulo basa pagbalik human sa mong programa.
Arita sa Exodus Kapitulo 25 sa iyang versikulo 8. Og pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy anan alang kanako aron ako magpuyo sa taliwala nila. Sumala sa tanan nga ginapakita ko kanimo ang panig-ignan sa tabernakulo ug ang panig-ignan sa tanan nga mga galamiton niini. Mao kini ang pagabuhaton ninyo. Okay? Unsa di ay? Sumala. Kanang word bitaw din igsuon nga sumala sa panag-ignan. Kanang panag-ignan sa tabernakulo o panag-ignan sa tanan nga mga galamiton niini. So meaning to si igsuon, nakita ni Moses ang original. Unya naghimo siya muna nga naduha na ay sanctuary or templo didto sa langit na asay templo dire sa yuta during the time of Moses. O diha sa templo igsuon, nabahin ka na sa duha ka apartment. Okay? Ang sa gawas niini, gitawag na tog court, ang dinhi sa sulod, nabahin sa duha, na gitawag og holy place, o na gitawag na tog most holy place. Ang kining Ark of Covenant, naa kini sa most holy place. Atong tistingan sa pagbasa, anang sayon gayo nga basahon nga dali ra. Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 1. Okay, ngadto din sa unahan. Aron ato makitaan kung unsa ang pagpahayag sa balaang kasulatan niini. Okay? Ni adini. Chapter 9, verses 1. Sa pagkatinuod ang nahaunang pakigsaad may kalagdaan bahin sa pagsimba o sa yutanong dapit nga balaan. 2. Kay diha may giandam nga usa ka tabernakulo ang pangunahan diin diha ang tungtunganan sa lamparahan ug ang lamisa ug ang tinapay nga gibutang sa tubangan sa Dios kini gitawag sa dapit nga balaan. Versikulo 3. Sa luyo sa ikaduhang tabil diha ang tabernakulo nga gitawag nga balaan sa mga balaan. 4. Nga niini diha ang bulawan halaran nga insisuhan ug ang arka sa pakigsaad. So ato nakita nga naa diha ang arka sa pakigsaad ug kanang na arka sa pakigsaad igsuon naa diha ang 10 Commandments. Okay? Sa dili pa nako explain sa inyo ha, buhatag sa ta og break. Break una kanimo. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Boy no, ni balik ta. Pero bisan pa nini na ay nagpaapas dirig text igsoon nga usa pag gyud pastor walay laing adlaw nga bisyuhan sa Ginoo o gipahulayan o gipakabalaan by Guillerma. Okay? So salamat din imo nga text no. So ingani igsoon imo nakitan. So naa diha ang Ark of Covenant. Diha sa Ark of Covenant igsoon naa diha ang 10 Commandments. Okay? Tanaw na to. Exodus Kapitulo 40 sa iyang versikulo 20. Sulod sa Ark of Covenant naa diha ang 10 Commandments. Okay? Okay, niya. Exodus Kapitulo 40 sa iyang versikulo 20 mao ni ang gisulat sa balaang kasulatan. O gikuha niya o gibutang niya ang pagpamatuod ngadto sa sulod sa arka o gibutang niya ang yayunganan sa arka o gibutang niya ang halaran sa pagpasiguli sa ibabaw sa arka. O gikuha niya o gibutang niya ang pagpamatuod sulod sa arka. Unsa ni nga pagpamatuod igsoon? Katong pagpamatuod nga diha ang 10 Commandments. Exodus 31, versikulo 18. Atong dalikyatan. Nga gisulat sa tudlo sa Dios. Okay? Nia, 31 verse 18. O gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duha kapapan
sa pagpamatuod. Exodus 40:20 nagisgot og pagpamatuod gibutang dito sa arka og dinis tayo papan sa pagpamatuod mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Walay lain igsoon kanang mga sugo sa mga paghalad-halad. Si Moses na ang nagsulat niya na. Pero kanang Ten Commandments, siya gid mismo ang nagsulat siyang tudlo. Gisulod sa Ark of Covenant. Now remember, naa say Ark of Covenant sa langit. Pila nagatuig ng nilabay, human sa kamatayon ni Jesus Christ. Musa di gitinuod igsoon nga, ang Ten Commandments gilangsang, huban sa kamatayon ni Kristo. Kaya kanin niabot na nagpila ka mga tuig, no? Nga nakita ni Juan Revelador, nga tuwa dito ang Ark of Covenant. Kabalo ba ka nga ang napulo ka suuna sulod sa Ark of Covenant? Revelation chapter 11, verse 19. Atong tanawon. 11:19, nagingon diri. O gunya, naabli ang templo sa Dios didto sa langit, og sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaad. O siya, nakita ang templo dito sa langit, o niya dito sa templo nakita ang arka sa pakigsaad. Remember, ang Ten Commandments na sa Ark of Covenant. Niya kumingon ta nga gilangsang sa cross, nganong naman ni sa arka? Nganong gipakita man na sa Dios dito sa langit? Mao ni angay nga konsideran sa uban. Maulaw tas Ginoo nga mingon ta gilangsang ang napulo ka sugo uban sa kamatayon ni Kristo, pero gipakita sa Dios pinaagi sa pananaw ni John nga ang Ark of Covenant tuad dito sa templo sa langit. Ug naa dito ang Ten Commandments. So imo makita nga klaro og tin-aw igsuon. Now ang punto dinhi igsuon, kini manggod nga Ark of Covenant gibutang siya gitawag sa templo sa Dios. Nya balubita nga ang una nga nagbuhat sa templo sa Dios mao si Solomon way back 968 BC. Ug nahibalo kita nga gikan sa kang Solomon gisulong man las mga kaaway mao na nga na-restore pagbalik pero sa di pa nato tiwason igsuon aton dawaton ang atong caller. Okay, Julius Rabanes Agusan, Cagayan de Oro. Go ahead, Brother Julius, unsa may imong concern? Mga pastor. Maayong gabi usab. Ako po na pastor, di ba, naman sa Biblia, pastor, nga ginadili na ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Okay? Kanya, ining pagsaulog sa pista, pastor, di ba, ang gihalaran na Diyos-Diyos magyapon? Okay? Ang unsa imong gi-refer? Ang piyesta sa panahon sa Old Testament o ang piyesta karong panahon na? Kaning panahon na, pastor. Okay. Ang piyesta Okay, mutubag na ko? Ginadili na gid, pastor. Dili na gid para sa ato nga mahukuan ng pista. Okay, murag ang gihalaran biya Diyos-Diyos magyapon. Okay, dangon salamat niya na. Actually, igsoon mo ni, dili ka mo ingon nga gidili, dili sa ka mo ingon gitugot. Kay ang piyesta kaniadto sa Old Testament, dili ka na mao ang piyesta karon. Ang piyesta sa Old Testament igsoon tagaan ta ka og kapitulo basaha kay dili man naman ako na mataas matong panahon. Levitico kapitulo 23. Sa Levitico 23 igsoon naa diha ang mga piyesta. Una sa tanan, kapitulo 23 bersikulo 3, 4 ug 5 naa diha ang piyesta sa Passover. Okay? Sa City 8 sa mga bersikulo, naadiya ang pesta sa tinapay nga walay libadura. O gawas niya na nga pesta sa tinapay nga walay libadura igsoon, naapagid diya ang gitawag nato og pesta sa Pentecostes. Nagikan sa mao nga pesta sa tinapay nga walay libadura, ihap kag ka 50 mao nang pesta sa Pentecostes, mao nang gitawag og Pentecostes gikan sa word nga pente or penta means 50. After sa mao nga Pentecostes, naa sila'y piyesta nga gitawag nato og kining blowing of the trumpet, ang paghuyop sa trompeta, handumanan. Human niya na igsoon, naa paging musunod igsoon nga gitawag natong Day of Atonement, adlaw sa pagtabon sa sala. Tapos niya na igsoon, naa paging gitawag na og tabernacle. Kanang gitawag na og piyesta sa mga ngalan sa mga santos, wala na sa balaang kasulatan. Karon lang na nang nungha nga diin walay authority nga gikan sa balaang kasulatan nga adunay piyesta nining ngalan nga ni Santos, nga naay piyesta sa ngalan nining nga Santos, nga ay piyesta sa August 28 nga niini nga Santos, wala na sa Biblia nga mga piyesta igsoon. Mao na nga mingutang dili na siya biblical. Kung dili na siya biblical, nganong gi-practice na because of
tradition. Wa tay biblical authority nga mahatag nga bersikulo sa Biblia nga magpiesta ta sa usa ka pangalan ni ana nga mga ngalan nga tao karong panahon na nga mga ngalan. Wala igsoon. Okay, so sunod igsoon, padayon. Hello. Eh, ako nang ipangutana, Pastor, kay ako Katolik mo gikan. Yes. Kini nga mga pista-pista na kuan ko ani. Niya pag ko ko na isulod sa kaning born again. Kaya akong asawa born again man. Okay. Bautismuhan ko nang akong asawa ningon nga ginadili gid na nang ginawa nga mga pista-pista mo. Tambungan ang mga pista kaya na. So, wala mo siguro problema, Pastor, ko kuan. Pero sa ako lang talang ko kung unsa di ginadili sa bagyador, unsa ba kuan. Ang punto diya igsoon, walay mabasa sa Biblia nga magselebrar ana nga mga piyesta. Nga giselebrar ang mga karong mga binag-o nga mga gitawag nato mga santos kay sa Biblia igsoon dili man mga santos magipistahan. Ang Passover, ang Feast of Unleavened Bread, ang Pentecost, ang blowing of the trumpets, ang gitawag nato og Day of Atonement, Tabernacle, mao man ang mga piyesta sa balaang kasulatan. Wala ta ka basa din sa balaang kasulatan nga si for example gipistahan si Pedro din sa balaang kasulatan, wala ta ka basa. Gipistahan ang 12 ka mga ngalan sa apostoles, silang Matias gipistahan din, wala tay mabasa din sa balaang kasulatan igsoon nga gitawag nato adunay selebrasyon sama selebrasyon nga atong nasaksihan karong mga panahon na. Wala igsoon na atong na din sa Biblia. Dire lang ta mo stick lang gyud ta sa Biblia igsoon. Nga mo ni, ha? Padayon. Salamat. Okay. Salamat sa Salamat usab sa pagpanawag, Brother Julius. Padayon lang og tuon, padayon lang paminaw dinhi sa pangutan na pastor. Kay daghan pa ka og gitawag nato nga makatunan nga mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Mga pinangga namo nga naminaw, kami mag-aghat kaninyo nga sulay sa pagtuon ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Wala may mawala ninyo. Ayaw mo pag-apil sa Seventh-day Adventist kay tuon raman ni ato. Pero kung pananglitan masad nga nakasabot ka unsa pa, depende na sa inyong desisyon. Pero sa ato, ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, amo isulti sa inyo nga gipasandig sa balaan nga kasulatan. Mabitang biya na ta ang gitawag nato og tradition, biya na ta ni ana nga nasunod nato sa atong mga ginikanan, mga lolo, balik ta sa Biblia kay Biblia raman ang gitawag nato o gitawag nato nay authority. So balik ta sa akong pagtubag kanina. Ang maong templo nga gitukod ni Solomon naa na sa mga gitawag nato igsoon nga 590 no kapin nga mga tuig BC. Unya human niya na nasundan din sa gitawag na templo of Zorobabel sa 536 BC. Unya after ana nasundan na yon sa gitawag natong Temple of Herod nga girestore niya kay na may pagka-damage sa gitawag og templo sa Zorobabel. Actually ang Temple of Solomon mabasa nimo na sa igsoon sa Ezekiel kapitulo 42, Ezekiel 44 o 46 chapter, no? O niya ang kining gitawag natong Zorobabel, mabasa nimo na sa Esdras kapitulo 1, bersikulo 2, 3 og 4. Og tumakita nga sa istorya na nga dinhi na si Jesus Christ, nagisgot na dayon sila sa templo nga natukod gi-repair sa panahon usab ni Herod. Now, naa diha ang gitawag nato igsoon Ark of Covenant. Pero sa diha igsuon nga giatake sa mga Babylonia ang Israelites igsuon that time na ay pagkuha sa gitawag nato og Ark of Covenant gitaguan dito sa usa sa mga gitawag nato og mga places nga gitawag nato og wala matultuloy handod garon. Mao na nga nahimong subject of scrutiny o debate sa mga theologian kung asa gyud dapita. Ang uban nga moingon nga dito na dapit sa Dead Sea Scroll, natago. Ang uban usab igsoon, no, naa sa ilalom sa Dome of the Rock kanang gibarugan sa gitawag nato og moski sa Muslim diya sa Israel. Daghan ang ilang mga hunahuna igsoon pero hangtod karon wala gyud nahibalo. Pero nagtuo kong na-preserve na siya igsoon. Kay kana siya usa ka kopya sa sa Ark of Covenant nga naa sa langit. Sumala sa akong gibasa ganina sa Revelation chapter 11 sa iyang verse 19. Okay? So daghan salamat na igsoon sa igsoong Joy Mahinay. Salamat nining imo nga pangutana. So mga kaigsunan kung naamoy pangutana sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, ayaw ka mo pagkataha.
dial ka mo sa number nga nasa screen. Okay? Diri kang Paul Gamalo. Okay? Ingon si Paul Gamalo. Good evening, Pastor. Mangutan na lang ko kung malwas ba ang tao nga gatuo kang Hesus pero gasimba sa mga santo. Salamat po. Ay, bago lang ta nakaisgot og santo igsoon nga maluwas ba kuno ang tao nga gatuo kang Kristo apan gasimba og mga santo. Okay. Kinsa may angay simbahon? Okay, basic na siyang Christian igsoon. Kabalo kita nga ang Dios mo'y angay nga simbahon. Ug dili ta pwede musimba og lahi gawas sa Dios. Kay ang Dios abubuan. Og ato nang mabasa sa Exodus Kapitulo 20. Okay, abrihin yung bala ang kasulatan ng Igsoon aron atong makaplagan kung unsay giingon sa Exodus Kapitulo 20. Kay nag-ingon man ni nga siya usa ka abubuan. Versikulo 5 nag-ingon. Dili mo iyukbo ang imong kagalingon kanila. Ni mag-alagad kanila kay ako. Si Jehova nga imong Dios mao ang Dios nga abubuan. Dili nimo iyukbo ang imong kagalingon kanila. Usay magudison, dalon lang ta sa katarungan nga kuan maguna siya, pastor. Pagsimba na siya nga gitawag og binirasyon. Dili na simba nga gitawag natong adorasyon. Ang word nga adorasyon, pagsimba, nga exclusive ra gyud nga iya sa Ginoo. Og ang binirasyon, pagsimba, alang sa iyang mga santos. Igsoon, kana nga konsepto igsoon, naara na sa katarungan, wala na sa balaang kasulatan. Pero sulayan kuno nato, ang tao dirhi nga sigitawag natong Acts, no? Acts chapter 10 verse 25. Ni adini si Pedro, ang istorya ani igsoon, si kining usa ka kapitan sa Italyano nga gitawag si Cornelio, nga usa ka maampuon, no? Nagampo sa Dios. Acts chapter 10 verse 1 and 2. Human niya na igsoon, nagpadala siya og tao ngadto kang Pedro aron usab mahimamat nila. O pag-abot dito igsoon, niya ang nahitabo, misimba ang mga sundalo nga gipadala ni Cornelio, misimba sila ngadto kang Pedro. Pero unsa may sulti ni Pedro? Niya ang sulti ni Pedro sa Acts chapter 10 verse 25. Mauni ang nakapahayag sa balaan nga kasulatan. Ug sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tiilan og misimba kaniya. Unsa? Pag-abot nila dito igsoon, uban sa sundalo ni Cornelio, si Cornelio, pag-atubang niya kang Pedro, mihapa, misimba ni Pedro. Ya, kung nagunaw na nga si Pedro igsoon santos, unya simbahon, ngano manggibadlong man siya ni Pedro, kung okay pa, musimba og santos. Si for example kang Pedro, aton tanahon sumpayan tas pagbasa. Og sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tiilan og misimba kaniya. Verse 26. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, "Tumindog ka, ako gayud usab tao." Oh. Ako usab tao. Gipatindog siya, gibadlong siya. Nga dili siya pwede simbahon kay siya tao. So meaning to say igsoon, kung si Pedro ang imong pangutan-on nga ginasimba sa kadaghanan, mobalibad gid siya. Sulayan ko na nato, kung ang manulunda, pwede ba sumbahan? Kay ang manulunda, dito sa langit, wala man makasala, gawas atong mga manulunda nga hulog. Pero ang manulunda nga nasa langit, wala man nakasala. Unya si Pedro, nakasala man do siya. Kay napamakak man niya si Jesus Christ, nalangsad si Christ iyang gibakak, nung wa siya kaila. Pero aritas manulunda, kay wa kasala, angay ba siya simbahon? Revelation chapter 19, sa iyang verse 10, atong tanaw. 19 verse 10. Okay, ingon siya dinhi. Og mihapa ako sa iyang tiilan. Uy, mihapa si John sa tiilan sa manulunda. Okay. Unya mihapa ako sa iyang tiilan aron unya sa pagsimba kaniya. Apan siya miingon kanako, aya pagbuhata kana, ako maoy usal lamang kamasig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsuonan og naghupot sa pagpanghimatuod. So, gibadlong siya sa manulunda. Ayaw ko simbaha kay ako masig kaulipon sama usab kanimo. So dili day pwede simbahon ang manulunda bisag wala na siya mahulog og sala. Labaw na ni anang tao nga nahulog og sala
Unya, gipasaylo lang sa Ginoo nga mao si Pedro. Dili siya pwede simbahon. Igsoon, ngano simbahon man nato nga tao? Abubuan ba ya ang Dios? Kumulaos na dahil ka sa Ginoo sa pagsimba. Remember, ang Timoteo nagingon nga usara ang tigpataliwala sa tao. Mauna si Jesus Christ. Si Jesus ratong simbahon. Mabitaw nga sa panahon niya sa Mateo Kapitulo 4. Na ay conversation din sa Mateo Kapitulo 4. Siya ug ang yawa o gitintal sa yawa si Jesus Christ. Pero gibandong siya ni Jesus Christ o matod pa ni Jesus Christ din ni igsoon nga ang simbahon maura ang Dios. Ingon siya din sa verse 10. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas kay nahisulat kini nga nag-ingon, mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Og siya lamang. Kanang word lamang, siya lamang only. Lamang, kanang word nga lamang na pabdaylain nga simbahon. Wala na. Si Jesus Christ ra ang simbahon igsoon. Bueno, sa dagan salamat ini igsoon sa imong gitext sa ato pangutana Pastor Dere. So, naatay caller, atong tagaano pagtagad ang atong caller. Okay? Pasok caller. Hello. Ay, padayon diha igsoon. Si Pangutana, Maricel Gallardo, Pastor, magabi. Balulang. Okay, Maricel, unsa may imong pangutana, Sister Maricel? Bayan ang karingkuan, 1 Corinto chapter 11 verse 2 to 16. Okay, Mga na lang ko kung unsay meaning ani kay wala gid ko kasabot unsa ba kini siya kanang simbolikanhon ba kini siya or unsa. okay. 1 Corinthians chapter 2 verse Unsa nga versikulo igsoon? Chapter 11 2 to 16 verse 2 to 16. Okay. 1 Corinthians chapter 11? Abi na po chapter 2. Chapter 11. Okay. Ginadaig ko kamo tungod sa inyong paghandom kanako sa tanang paagi o sa pagbantay sa akong pagtulunan ingon sa akong pagpabilin niini kaninyo. Verse 3. Apan buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag usa ka lalaki nga o si Kristo og ang ulo sa babae mao ang iyang bana og ang ulo ni Kristo mao ang Dios. Ang lalaki nga magapandong sa iyang ulo samtang magaampo og magahimo sa iyang propesiya nagapakaulaw sa iyang ulo. Apan ang babae nga wala magampo sa iyang ulo samtang nagaampo o nagahimo siya propesiya nagapakaulaw siya sa iyang ulo. Unsa may imong punto ani igsoon? Kuan lang yang meaning kay wala ko kasabot jud. Okay, daghang salamat ni Igsoon. Ingani magud igsoon. May kalabutan ni sa kultura dito sa Corinto. Kini magong gitawag nato og head. Gikan sa Greek word nga kipale. Okay? Ang kining word nga kipale igsoon nagdala maguni sa gitawag og authority sa gitawag natong origin or source. So pag-ingon nga si Kristo mao ang ulo, okay? Sa iglesia, meaning siya ang origin sa church. Ang bana usab may ulo sa asawa, meaning to say may origin ang bana kay ang asawa dito magikuha sa gusok. Okay? Pero pareha sila og level sila sa function, walay labaw. Pero sa gitawag og origin igsoon, una ang lalaki nga migawas sa babae. Okay? Pagkatapos din sa verse 4, unagisgot dayon nga ang lalaki nga magapandong sa iyang ulo samtang nagaampo nagahimo siya propesiya nagapakaulaw siya sa iyang ulo. Unya sa 5, apan ang babae nga wala magpandong sa iyang ulo samtang magaampo o nagahimo siya propesiya nagapakaulaw siyang ulo. Ingani sa kultura manggod igsuon didto sa gitawag natong Korinto. Naa sila kultura sa Korinto ra sa nahitabo wala ni sa uban mga churches, no? Mo ni nga usa ni siya ka culture nga dito sa Korinto nagapandong ang mga babae dito igsuon kay nagasimbolo na igsuon nga kung imo na siyang kwaon kay usually sa mga prostitute during sa time sa Korinto wala nagapandong sa iyang ulo. So walay matud pa sa komentary nga akong nabasa, wala kunoy diferensya sa usa ka babae nga wala magpandong dito sa gitawag natong prostitute. So naada ay kultura kani ato during sa panahon sa Korinto nga kinahanglan ang babae magapandong. Gani ang lalaki di gidid-an sad nga magpataas sa ilang nga
gitawag na tuog buhok. Ang pangutan sa mga klase sad na siya nga taas. Nga wala may sukod nga gibutang dire. So igsuon kini siya nga punto, may kalabutan kini siya sa gitawag na tug kultura didto sa iglesia sa Corinto. Nga dili nimo mabasa sa ubang mga bersikulo sa Biblia. Mao magani nga ang uban dinhi nga bersikulo dinhi sa Corinto gidili magpataas og gitawag na tuog magpataas og buhok, pero imo makita nga ang mga Nazarites gapataas usab sa ilang nga gitawag na tuog buhok. So, nagadepende na sa gitawag na itong kultura. Ang gisgutan dis Corinto, Igsoon, mahitungod sa kultura dito sa Corinto. Okay? Imo na sabtan, Igsoon? Ay. Oo, pastor. Okay. Balik na din na siya sa kultura di ay. Okay. Napa ba kailangan nga nalibgan? Wala pa, pastor, magtigong sa ko, basa sa akong Biblia uban para kung unsa pa akong pangutana, ipangutana gyapon ako sa inyo. Okay, daghang salamat diha Igsoon sa imo nga pagpangutana. Mao kato si Sister Maricel, no? Naa siya sa karon sa Balulang. Okay. Padayon ta sa ato nang gipangtubag asa na to ato. Di naman ako matultulan kung asa na ta ato, nalimot mo kung asa na ta nagundang ato. Okay, dinhi sa gitawag pagsimba sa tao, okay? Or gitawag na tong santo. So ato na puro binis walang kasulatan Igsoon nga mismo si Pedro, dili ningon siya ayaw ko og simba kay ako usab tao, mismo ang manulunda nagbalibad gihapon. So kinsa man kita Igsoon mo simba og tao? Ang ako advice Igsoon, walay mawala nimo si Kristo gid ang imong simbahon. Kay siya lamang gigna pa mangingyawa, simbahang ang Ginoo nga imong Dios og kaniya lamang, kanang word lamang, meaning wa nagilain. No? So, daghang salamat niya na Paul Gamalo. Diri na sa Taigsoon sa 0905-197-6834. Good evening, Pastor. Isa ko ka-viewer, ask lang ko kung kaning hitabo karon especially sa war against drug, sign na ba kini nga hapit na mubalik si Jesus Christ. Na usa ka pangutana Igsoon nga similar niini, ako na lang ning usahon sa pagtubag gikan sa 0905-855-6647. Pastor, good evening, Pastor. Kanang gipamatay nga drug lords, user o pusher. Tama ba nga sila patyon? Dili ba supak sa napulo ka sugo? Akong pangutana, Pastor, unsay bayad sa sala kay ang pagpatay salaman. Okay, daghang salamat na Igsoon. Una, nagisgot ka, ilhanan na ba ni sa magbalik ni Ginoong Hesus? Morning unang text. Ay kaduhang ka text din tama ba ang pagpatay kuno sa gitawag na tog user, pusher, drug lord ug uban pa? Okay? So, ang pagpatay kuno sala man kuno. Okay, daghang salamat niya. Nga Igsoon, nini nga usa ka punto nga usaban ni sa ilhanan, mahulog Igsoon nga kanang word nga ilhanan sa pagbalik ni Jesus Christ, naatay mga bersikulo nga ikapadabat niya na. Pero nahibalo kita Igsoon nga naaman ta sa last days, no? Mauni usa sa mga taras sa mga tao sa katapusang mga adlaw. Dinhi sa katapusang mga adlaw Igsoon, aton tan-awon dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5, ato makit-an dinhi ang gipahayag sa balaang nga kasulatan nga naghisgot sa katapusang mga adlaw. Bersikulo 1, apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw. Take note, kaulahiang mga adlaw, last days. Okay? Managpanungabot ang panahon nga malisod. Lisod na ba ron? Yes. Kay ang tao, unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukbay, tigbutang-butang, mapatungayangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. Kining ga-take og drugs, wala naman ni mahigugmaon sa maayo. Ang ilang gihigugma kato na mahinong daotan nga mga buhat, no? Mahigmasan, mabudion, madali-dalion, tigpaborot, nahigugma sa kalipayan. Kanang pag-take og drugs, usa na sa mga kalipayan, nahigugmaon sa kalipayan, inay sa Dios unta. 5, nagabaton sa dagway sa tinuan apan nagapanghimakak sa gahom niini. Likay kining maong mga tawana kanon sa hitabo sa kaulahi ang mga adlaw. Mao ni, naabagi usa, mao ni ang sign sa taras sa usa ka tawo nga duol na mobalik si Jesus Christ. Na maghisgot ka, sitwasyon sa gitawag nato og prophecy sa balaang kasulatan. Daniel kapitulo 12 sa iyang bersikulo 4 aton tan-awon kung unsay nakasulti din sa Daniel 12:4.
Apan ikaw o Daniel, himuang tinago ang mga pulong og takpi ang basahon, bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan. Last days, okay? Daghan ang mudalagan nga tungani og ang kahibalo muuswag. Unsa nga kahibalo ang gauswag? Ang kahibalo sa pagsabot sa propesiya ni Daniel. Kay si Daniel mismo, wa siya kasabot sa tanang propesiya nga iya nakita nga pananaon. Kita siya sa Daniel 8:14, 2,300 days, wa siya kasabot, kano sa magsugod, kano sa muundang, ug unsay panghitabo, sulod sa 2,300 days. Okay? Nakakita sad siya igsoon og mga mananap, nga lisod niya masabot. Busa, nagampo siya sa Ginoo, gipadalan siya sa Ginoo pagpasabot, ingon ang maong nga manunda, Daniel, takpi una ng basahon, kay alang kana sa katapusang mga adlaw. Ang mga tao mo dalagan nga tungani og ang kaalam mo uswag. Ang kaalam mo uswag sa pagsabot sa propesiya ni Daniel. Mo magani nga kung dinhi pa mo nag-apil sa seminar ni Pastor Edwin Golfan, atong pinanggang presidente, makasabot mo sa mga propesiya nga gipadayag sa Ginoo nga wala na padayag sa panahon ni Daniel. Og meaning to say, kay nakuha naman nato rong panahon na last day na kita ron. Mauna ang gitawag sa propesiya. Naapag yung sa kailhanan igsoon din sa Mateo Kapitulo 24. Imong ba atong mabasa din igsoon nga mahitungod sa doon na nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Adunay conversation din ni Jesus Christ ug sa mga apostoles. Tanaw na to. Og si Jesus mipahawa sa templo, og samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinunan ug ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo, apan kanila mitubag siya nga nagingon. Nakita ninyo kining tanan? Nakita ninyo tanan, di ba? Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga dinhi wala unyay bato, piniling bato, nga usa ka bato, nga pinatong sa usa ka bato, nga dili pagalumpagon. O sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinunan, nga sila-sila ra, nga nagingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi o pagkatapos sa kapanahunan. Kanus ako nung ilhan o pagkatapos sa kapanahunan. So kung imo basahon tanan dinis Mateo 24, linog, bagyo, o bandangang kaigisgutan. O sa Mateo 24:14 nagingon, og ang gitawag og ang maayong balita iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Nakabsa na matag panahon igsoon nga ako naglaom nga mo padala pa mo sa inyong mga text question og tawag dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan lamang sa station manager Pastor Mamerto Gingging, kini si Pastor Chris Bacalares mingon, siya nga napakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi, mag-ampo ta. Salamat o Diyos sa imong paguban, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin, salamat sa Blind Spiritu nga naggiyak kanamo o pagpasabot sa balaang kasulatan. Panalangini Ginoo ang tanang mga kaigsuonan nga naminaw niini nga programa. Panalangini ang ilang panapi, ang ilang panglawas, ilayo ang ila sa balatian o mga disgrasya. Tagai sila kasiguran sa kinabuhi, kini amo gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops, kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.